Zero tolerance sa pagpangabuso sa katungdanan. Mao kining gihingusgan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team. Gibutyag ni Team Head Hil Rituya nga naa sa 3 o 4 ka mga team personnel ang gipaubo sa investigasyon kabahin sa bribery allegations o pagpanawat og suhol aron di dakpon ang usa ka motorista bisan nakalapas sa balawd sa kadalanan. Una na sang 3 ka mga team personnel ang na-terminate tungod sa bribery o extortion sa miaging buwan sa Mayo. Grabe irabaron ang mga kamera sa mga tao niya. Grabe ang bashing dayon. Kung ma-traffic lang kadyot, bash na dayon ang team, ang Mandaue. Pero please know lang we are doing our best, no. Laing gipaligon ni Rituya mao ang strikto nga implementasyon sa mga balaod sa dalan sa syudad sa Mandaue. Gani moabot sa 150 hangtod sa 200 ang ilang madakpan nga mga traffic violators matag adlaw. Madrag ang amuang departamento, bahala na lang sila, no, sa ilahang kuan, sa kundi sila mauwo para silang pamilya, ilahang nagpasulo, ilang backer, ingon ana. Pero ako, I'm very careful nga kanang ang department dili ma-tainted with kuan ba, ingon ana, bati nga imahe ba. Matag simana adunay weekly operational meeting ang team aron masiguro ang kahapsay sa dalan nga nagtinguha nga masumpo ang mga kamote driver o mga mumaniho nga dili lisensyado o dili kompleto ang rehistro. Ang padayong pagpaligon sa buhatan sa team, subay kini sa padayong pagsaka sa road crash incident sa Mandaue City. Sa datos nga giluwatan sa team, dulan 2,000 ka mga aksidente ang natala karong tuiga sa buwan sa Enero hangtod Abril, mas daghan kun itandi sa miaging tuig sa parehong mga buwan. Lakip sa mga nag-unang hinungdan sa road accidents, mao ang direct collision, overspeeding o drunk driving. Murag ni minus bat ang kuan lang substantial lang sad kayo ang difference, no. Kay murag ingon ana gyud siya ang sa amoa. Dugang ni Rituya tungod mi-invest ang hilang buhatan sa mga dugang ekipo sama sa dagkong towing vehicles nga moalsa og 40 tons, mga gagmayng towing vehicles ug mobile patrol vehicles, anaa sa 3 ngadto sa 4 ka minutos ang ilang responding time kung adunay mga insidente sa kadalanan. Sa laing hilisgutanan, gitakdang pag-abli sa klase sa mga tunghaan, mas gihingusgan sa team ang pagronda ilabi na gawas sa mga tunghaan. Mong pahimangno ni Rituya sa katawhan, ilabi na sa mga magdali sa kadalanan nga mag-adjust sa travel time aron malikayan ang disgrasya. Dugang sa team head nga dako sabog tabang ang implementasyon sa Unified Schedule of Truck Ban. Mandaue is unique man sad kay since we claim nga business friendly ang Mandaue, doon naman gud tay gi-implement, doon naman gud tay gihatag sa ilaha nga kaning truck corridor ba. So meaning doon natay kanang agianan diha sa mga truckers nga 24/7 wala gyud na siya dakop sa trucks. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.